lungsod nga programa, diri atong masayran. Serbisyo epektibo reforma, impormasyon ug mga katikaran. Ang mga anchorman sa Tor ug Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles. Kini ang programa nga magagiya, pagpadali sa mga impormasyon nga angay masayran sa mga lungsuranon, mupadayag sa mga kamatuuran. Si Jan sa Tor, Nono Ilyot, og sinante Suway Bagyo Robles. Kini nga programa makahatag og kadasig sir sa lungsod Sa Tor Ilyot Robles. Kini nga programa makita og madunggan sir sa lungsod Sa Tor Ilyot Robles. Ang mga anchorman sa Tor ug Ilyot Robles, sa Tor Ilyot Robles. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, we care, we serve and we deliver. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, we care, we serve and we deliver. Sir sa lungsod nga programa, diri atong masayran. Serbisyo epektibo reforma, impormasyon ug mga katikaran. Kini ang programa nga Sir sa lungsod nga makawalag kalaan. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, we care, we serve and we deliver. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, ang programang naglanog-lanog. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, we care, we serve and we deliver. Sir sa lungsod sa Tor Ilyot Robles, ang